God. Palakpakan sa nato ang Ginoo, be. Kanang kusog nga para sa atong Dios. Hallelujah. Thank you sa atong band dinhi sa likod. Salamat pud kayo sa ako ang gwapa nga disciple nga masinugtanon. Shout out di ay sa akong anak nga nag-birthday today. Og sa ako ang igsuon nga birthday pod niya. Daghan kay nga birthday karon si Jose Rizal. Abigail, salamat kayo sa kinabuhi nga gihatag sa Ginoo. Og shout out pud sa tanang mga father nga naa karon. Pakpakan na to ang mga father. Happy Father's Day. No, kamo ang physical nga simbolo or manifestation sa gugma sa atong amahan nga langit nun diri sa kalibutan. Manindog ta mga igsoon, di ta maglangan kay mo ni atong gianhi dinhi. Amen? Ang pagduol sa presensya sa Ginoo, pag-awit, paghatag og himaya sa iyang ngalan ug pagpaminaw sa iyang pulong. So let's just bow down our heads. And let's just open our hearts. Ablihi ang imong kasing-kasing karong buntaga. Ang imuhang kasing-kasing usana ka yuta nga tabunok, tambok nga sa dihang ang seed nga isabwag karon. Katong gisgutan sa ato ang exhort ka ganina, ang seed nga kana betawng pulong sa Ginoo mo abot sa imong kasing-kasing. Andam ka nga mausab, andam ka nga ma-encourage, andam ka nga matudluan. Amen? Okay, so close your eyes. Let's pray. Father God, salamat kaayo Lord sa imong presensya aning dapita Ginoo. Thank you Lord. Yes, you are all that we want, oh God. Your presence Lord, mao Ginoo ang naghimo og diferensya niini nga panagtigom Ginoo. Salamat kaayo Lord that as we continue and as we are here, we are ready to receive from you. Lord, ikaw sa matag usa nga ni akaron ang tinuod nga nasayod sa kondisyon sa among kasing-kasing, sa tanan nga amo ang giagian before mi ni anhi dinhi ug sa among atubangon pa sa umaabot Ginoo, ikaw ang nasayod Ginoo. Busa Lord, let your word, oh God, Lord, ang imong pulong tinuod, ang imong pulong powerful nga among ma-receive karon, dili lang taman sa among pagpaminaw kung dili mudulot kini ngadto sa kinauyukan sa among kasing-kasing ug mahimo kami nga magpadayon nga malig-on sa pagtuo dinha kanimo. Salamat Holy Spirit. I surrender, O God, to your will. Lord, ikaw ang amo ang magtutudlo. Ikaw, Lord, ang mo-speak sa among mga hearts. Salamat, Lord. We just give you glory, honor, and praise in Jesus' name. Ang tanan maingon, Amen. Manglingkod ta, mga igsoon. Naalang ko'y gamay kaay nga pangutana. Kinsay nakasinati, nakaagi, naka-experience ang kinabuhi og mga sufferings. Delayed kayang reaction. Kanang basig ang mga pagsulay, mga pag-antos, nung mga hurts nga giagian mo sa imong kinabuhi nga it seems nga murag naghatag nimo og kaguol, naghatag nimo og desperation. Naapay nakaagian na diri or ako ra? Salamat sa mga kanang honest nga mga anak sa Ginoo. Mga igsuon, ingon pa, ang problema, kakambal na daw na sa tawo. Diba? Ingon pa ko nga kung tinuod ka nga nabuhian ng kalibutan na, matubang gyud kag mga problema. Tama ba? And how many Sundays nga naghisgot ta dinhi, naghisgot ang pulong sa Ginoo about? Naaba ka dinhi, sugod pa sa bulan sa June, sa first Sunday sa June, naghisgot about? Faith, pagtuo nga, that moves mountains, faith that moves the hand of God. Pagtuo sa ikaduha nga Sunday, pagtuo that moves mountains sa ato ang mga pagkinahanglan, financially. Na ba kay nakuha? Ang imong pagtuo, nakita na ba nimo nga nag-uswag? Sa kanunay pa nimong pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Karong buntaga mga igsoon, it seems that all the Sundays of June, tama ba pastora, na maghisgot about faith that moves
mga lain-lain nga mga sitwasyon sa atong kinabuhi. O karong buntaga, allow me to share with you the word of God about this. Faith, pagtuo in times of sufferings. Tungod kay, whether you like it or not, siguro karon okay pa kayo mong kinabuhi. Wala man ko'y suffering. Murag dili na para nako ng pulong sa Ginoo. Murag okay man kay tanan. Murag daghan man kay kog ipalit o gasolina, bisan kay 100 na mo abot. Murag okay raman kaayo, murag okay ra gyud. Di ko magkinahanglan, ana. No. Because somewhere, somehow, I promise you, na agoy mga kalisdanan nga atong atubangon. Hindi, siguro naaka sa mimuhang panahon karon nga na kay kalisdanan, na ay mga sufferings, na ay mga pagsulay nga ning abot sa imong kinabuhi nga wala gani kakabalo nga nung naa ka karon. Pero salamat sa Ginoo nga naa ka karon kay encourage ka pinaagi sa pulong sa Ginoo. Amen. So karon no kanong mga panahona no in this current uncertain no na mention pud na last sa wali din na ang panahon kanon uncertain na kaayo. Wala ta kabalo, wala na to damha. Nga ang gasolina mo times 2 di ay. Abi nako mo increase og 4, mo decrease og 6. Uy ning increase og 4 pagkasunod si mana ni increase na pud og 4, then wala na ko nag-track kung pila na yang increase, bahala na siya. Because our times karon are so uncertain. Mga igsoon, we may not know, wala man siguro takabalo why we suffer. Ngano man, Lord, nga giagian man ni nako. Siguro dagan kay kag question. Lord, nag-alagad man unta ko nimo, Lord. Kuan man unta, Lord, tinarong man unta ko nga Kristohanon. Ngano man nga naa may mga kalisdanan. Nganong ning agi man ko ani. There are so many questions, but naaman siguro yung mga panahon we may not know exactly why nga naata ani mga kalisdanan, but God's word karong buntaga mga igsoon, and as we continue sa atong relasyon din na sa Ginoo, padayon pagduol sa pulong sa Ginoo, makita nato nga kanunay gyud ang pulong sa Ginoo, nagtudlo nato unsaon nato pag-endure. Ang tanan mo ingon endure. Kabalo mo unsa nang endure? Paglahutay. Dili mawala ang mga pagsulay. Dili in an instant kay gidawat nimo Jesus as Lord and Savior, wala na dayon kay pag-antos, wala na dayon kay pagkinahanglan, wala na dayoy balatian. But ingon ang Ginoo, in the midst of this tudluan tani unsaon paglahutay, pagpadayon bisan na aning tanan. Amen. So to keep us encouraged, we need to remember una sa tanan, si Jesus suffered for us. Muna atong foundation sa pulong sa Ginoo karong buntaga. Jesus Christ, ni ani siya, gibiyaan niya ang kanindot, walay suffering sa langit. Yung ato nang hisgutan later, that is our blessed hope. Si Jesus, gibiyaan niya ang kanindot, ang kahayahay sa iyang trono dito. Ug ning naog siya dinhi sa kalibutan. He suffered for us. He suffered with us. Mo na di ka makaingon sa Ginoo nga Lord, wa gyud ka kaagian, di ka ka-relate, di ka kasabot nako. No, everything, no, betrayal, paglimod, tanan nga kalisod giagian na ni Jesus, aron dili ta makaingon niya nga wala, dili niya ma-relate, nga dili siya kasabot nato, kasabot siya igsuon because he was here. He suffered for us on the cross, dito sa cross, tanan nga kasakitan iyang gidala. Aron iyang madaog. Even our greatest enemy, death, nga murag somehow mauna ang the greatest nga suffering sa mga tao, the fear of death. He suffered for us on the cross. Aron mahimutang naatay paglaom, makabutang ta sa atong pagtuo dinha kaniya. Amen? Nakoy nakita nga article ingon dito, suffering, mga pag-antos, God's goodness and God's power. Dinha sa atong mga pag-antos, atong makita diha mapadayag ang unsa man ang pagkamaayo sa Ginoo ug iyahang gahom. Ang tanan mo ingon iyang pagkamaayo ug ang iyang gahom. Maayo ba ang Ginoo? Gamhanan ba ang Ginoo? That is why makabutang ta sa atong pagtuo dinha kaniya. Makabutang ka igsuon. You can place that faith
kanang pagtuo. Bisan gamay lang, ingon ang pulong si Ginoo, even as small as a mustard seed. Kung imo nang ibutang sa insakto nga pagtuo, everyone has faith. I tell you, kitang tanan natay pagtuo. Nagani kay pagtuo, paglingkod nimo diha nga kanang bangkua, makalingkod, maka-carry na kung unsa ka kabugata. Diba? Pagtindog, paglingkod nimo, nagunaw na baka pagduha-duha sa bangko nga imong gilingkuran nga, makakuan ka ninako, makadaog ka ninako. Di ba ning diretso ra kag lingkod? That is faith. Kitang tanan natay pagtuo. Pero nagdiferensya ang matag usa nato kung asa nato gibutang ang atong pagtuo. Kung gibutang nimo ang imuhang pagsalig, pagtuo, kabalo naman ta maigsoon because how many Sundays gisgutan na about faith, what is the meaning of faith, di ba? But really, karon mga igsuon, ligunon pag yuta sa Ginoo, dira sa atong pagtuo dinha kaniya. Kung imong gibutang ang imong pagtuo sa pagkamaayo sa Ginoo, kung gibutang nimo ang imong pagtuo sa pagkagamhanan sa Ginoo, dili gid ka mapakyas. Nindot kay atong awit, no? Nothing is impossible. Pero nganong magduha-duha pa man ta sa Ginoo, usahay. Siguro tungod sa mga giatubangan nato, mga sufferings. Ingon ang Romans chapter 8 verse 22. Nasayra nato nga hangtod karon ang tanan nga binuhat sa Dios nagaagulo sa kasakit sama sa babayi nga mga nakay. Ang tanang katawan, you know, suffering is universal. Tanan, kabalo unsa ning pag-antos. Mag-in-English baka, mag-Binisaya baka, mag-Tinagalog baka, unsa pa na imong klase, rasa nimo, you know, kung maghisgot ko og pag-antos kay kitang tanan, nakasinati ani. Niingon ang pulo sa Ginoo, ang tibuok binuhat, nag-agulo sa kasakit, mga sufferings, mga kalisod. No, and even, wala kaning agi siguro, okay pa imong kinabuhi karon, makakita kag mga tawo nga nag-suffer na kay empathy sa sulod nimo murag munaapod kay pamation nga they are truly suffering, ako pod mabati pod nako ang ilahang agian. And sometimes we ask in desperation, sometimes hungutana ta nga if God, kung ang Ginoo maayo buutan, nga numan why do we suffer? Kung ang Ginoo buutan siya, nganong i-allow man niya nga maagian ako ni? And if God is all-powerful, why doesn't He deliver me? Kung gamhanan siya, nga naman nga dili man ko niya ipagawas aning ako ang giagian karon, aron mahuman na niya ang ako ang giantos kay grabe na kaayo, sakit na kaayo, kapoy na kaayo. We find it difficult. Usahay, lisod kaayo nato nga hunahon, lisod kaayo nato na i-reconcile the fact of our suffering with our faith in God. Mauni sometimes daghan kay mga Kristohanon nga wala nakapadayon. Kay wala nila napadayon ang ilang pagtuo sa Ginoo because daghan kay sila naa sila giagian nga mga kalisdanan, mga kaliso, mga pag-antos, no? Na question siguro nila ang Ginoo. Nga numan ngayon ani ilang giagyan o gibiyaan nila ang ilang pagtuo din sa Ginoo. Mga igsoon diri sa church, we are not teaching. Wala ta nagtudlo dinhi nga kung dawato nimo si Jesus as Lord and Savior, kung mo follow kaniya wala na kay kalisdanan nga agian. Wala nag-ingon ang wala gyud giingon diri, wala gyud giwali diri nga di na ka magbalatian. Wala gyud giwali diri nga dili na ka magkuan kana betawng kanang muagi og mga kalisdanan. Even the Word of God, daghan kaayong mga verses. By the way, karong buntaga mga igsoon, i-ready ang imong notes kay ang pulong sa Ginoo nga atong hisgutan gikan verses upon verses atong basahon kay sa kaduga sa perminti natong paminawon ang pulong sa Ginoo, our faith increases. Muna nga maghisgot daghan kay nga mga verses karong buntaga, i-take note ni ato ning basahon, ato ning i-deklarar, dinha pa iniguli nimo sa inyong panimalay sa dang imo ning i-review ang imong pagtuo, magauswag, magatubo because faith cometh by hearing and hearing the word of God. Amen. Ingon ang pulong sa Ginoo dinhi sa Revelations chapter 21 verse 3 and 4. By the way, ningon ko, wala ta nagtudlo dinhi
na wala na, kumudawat ka ni Jesus, wala na yung mga kalisdanan. But, ang atong gitudlo diri, it equips us. Magkuan ni nato, maghimo nato nga maandam ta to face nga atubangon ning mga kalisdanan, unsa maning mga kuan dinhi, mga hurts nga ato ang maatubang dinhi sa kalibutan. Amen? But ang promise sa Ginoo, Revelations chapter 21 verse 34, unya, aduna ako'y nadungog nga kusog nga tingog gikan sa trono nga nag-ingon, karon ang puloy-anan sa Dios ana sa mga tawo. Magpuyo siya uban kanila ug sila mahimong iyan ng mga tawo. Ang Dios mismo mahimong ilang kauban. Pahiran niya ang ilang mga luha. Wala na'y kamatayon, kasubo, paghilak o kasakit tungod kay ang daan nga mga butang ng labay na. That is our hope. Mga Kristohanon, mga igsoon nga nag-ila, nagsunod ning dawat ni Jesus as Lord and Savior. Kini nga verse dinhi sa Revelation, this is our blessed hope. Unsa pa man imong atubangon, kasubo, paghila, kamatayon, kasakit, one day God will wipe all your tears. Palakpakan nato ang promise sa Ginoo. Hallelujah! In our suffering, kita nga magtutuo na atay hope because we know that suffering is brief and our blessings in heaven are eternal. Dili lang one day moabot ang ato ang gilauman, but ang promise mo diri sa Ginoo sa 2 Corinthians chapter 4 verse 16 to 18 nag-ingon pod, mao kana ang hinungdan nga wala kami magmaluya sa pag-alagad sa Dios. Bisan kining among mga lawas nagaanam na og kaluya, ang among espiritu nagapadayon og paglig-on matag adlaw. Kay ang mga kalisdanan nga among giantos dinhi sa kalibutan, dili bugat og lumalabay lamang. Ang tanan mo ingon, lumalabay. Ingna imo ang tapad. Pansin na po na siya. Ingna mulabay ra na. Ha, imuhang tapad pikas ingna mulabay ra na. Ang ato di ay mga kalisdanan, ang ato di ay mga pag-antos, mga igsuon, mulabay ra. Amen. Sa pag-iingon din he. Ug tungod sa among mga pag-antos, may nindot kaayo nga balos, nga gitagana ang Dios kanamo, ug kini walay katapusan ug dili gayud matupngan. Kay wala na mo ipalabi ang mga butang nga among makita, dinhi sa kalibutan, kundili gipalabi namo ang mga butang nga dili makita. Kay ang mga butang nga makita, sa to, lumalabay lang. Apan ang mga butang nga dili makita, mulungtad sa walay katapusan. Makita ba nimo imong pagkinahanglan? Makita ba nimo imong giantos karon? Siguro naakay heartaches, naakay mga gibati nga sakit, no, nakaagi ka og kanang na broken heart ka. Oh, kanang broken heart dili lang na sa relationship, ha? Na mga broken heart nga tungod sa mga pangandoy nga wala nakabot. Siguro naakay exam nga gitaken, wala ka nakapasar. Siguro naakay mga kanang gi-applyan nga trabaho nga wala ka nadawat, na broken heart ka. Mga igsuon, ingon dinhi ang pulong sa Ginoo, kani nga mga pag-antos. Makita nato everything atong giagian dinhi. Giantos nato wa natay bugas. Giantos nato no mga kalisod karon financially. Makita na everything nga makita nato, everything nga mabati nato. Kasakit, mga balatian, makita nato sa atong lawas, mabati nato sa atong lawas. Unsa na maunay mga temporaryo og lumalabay. Muna giingon diri ni Paul, gi-encourage ta that unsa man ato ang tan-awon ang mga butang na eternal, mga butang nga dili makita. Unsa may dili makita nga mga butang? And that is our faith. Amen? Ang atong pagtuo dili makita. Hold on to that faith. Even kung naakay giagian karon tungod kay
mauna ang eternal, walay mulungtad sa walay katapusan. Move on ta. 5 reasons. Masabta na to, mga 5 kabutang, nganong naay mga sufferings. Nganong naay balatian, nganong naay kamatayon, nganong naay mga pag-antos, nganong naatay mga kalisod nga giagian nato diri sa kalibutan. Number 1, because this world is a fallen world. Nahagbong nga kalibutan. Amen? Diba? Kabalota sa atong history. No? Ang mga ginikanan, si Adan ug si Eva, gihimo sa Ginoo perfect. Gibutang sa paraiso, maghisgot gani ta og paraiso, murag lami tanan, murag walay pag-antos, wala gyud. Ang plano sa Ginoo is perfect. Amen? Matungod sa sala mga igsoon, ang kalibutan nahagbong. Nabutang sa tunglo. Diba? This is a fallen world. While it is generally true nga ang Diyos mo reward siya sa righteous and punishes the wicked, there are times when both the righteous and the wicked suffer. Paliko na ako. Kung tinuod man gyud nga ang Ginoo mo reward siya sa mga tao nga nagtinarong, mga righteous, nabay mga nagtinarong diri sa pag-alagad sa Ginoo, He will reward you. Gantian ka sa Ginoo sa imuhang gibuhat para kaniya. And He also punishes the wicked. Iyahang silutan ang mga dautan. But naay mga panahon nga even both wicked and the righteous makasinati og mga pag-antos. I-take nato ang example ni Job. Kinsay nakailan ni Job? Ni Job. Nga naa sa Bible, dili ka to imong silingan. Si Job, di ba? Dinha pa lang daan sa chapter 1, nakita na nato gi-introduce na nga si Job. Usa siya ka mataro nga tawo. He's a righteous man nga nagtinarong pagsimba sa Ginoo. Pero unsay nahitabo, one day ning audience si Satanas sa Dios. Gingnan niya, nagtinarong mangguna si Job kay imo manggipanalanginan. Ato dang sulayan. 'Di ba? Makita nato din that even righteous people makasinati og mga suffering. Wala na ko'y nakita nga lain pa sa even Joseph, pero grabe gid kay itong nahitabo ni Job, ni Job, 'di ba? One disaster after another, tibuok niyang pamilya, namat ang iyang mga anak, hurot. Tibuok niyang kabtangan, nangamatay ang iyang tanang mga kahayupan, tanan niyang mga mga tanaman, hurot. All in one day. And even siya, nagbalatian. Grabe kayo ang suffering ni Job. And we could question, siguro kung wala ta nagbasa sa Bible, then nakita nato ngayon ana ang nahitabo sa katawo, maka-question siguro ta. Usa kay sala aning tawhana? 'Di ba? Anong nainana man iyang kinabuhi? Grabe man kaayo ang iyang giagian nga mga kalisdanan. This world, igsoon, tungod sa sala nga nabuhat sa atong mga ginikanan is a fallen world. No? Our relationship with God and in each other and creation have been broken. Naputol. Ang sala nagseparar nato sa blessing sa Ginoo. Ug ang sala nag-abli sa pultahan sa curse sa mga tunglo, mga igsoon. That is why niining kalibutan na even kita nga mga Kristohanon, we still makaagita og balatian, makaagita nga naay makalisdanan atay naay moagian nato nga we grieve for a lost sa to ang mga minahal sa kinabuhi and ultimately kamatayon. Romans chapter 8 verse 18 to 25. Roma kapitulo 8 versikulo 18 to 25. Alang kanako ang mga pag-antos karon dili ikatandi sa maayo kaayo nga kahimtang nga maangko nato unya sa moabot. Kay ang tanang binuhat naghinam-hinam gayud
nga nagapaabot sa higayon nga ipadayag na sa Dios ang iyang mga anak. Kay ang tanan nga binuhat sa Dios wala makakabot sa iyang katuyuan alang kanila. Nahitabo kini dili tungod sa ilang kaugalingong kabubuton, kundi tungod kay mao kini ang pagbuot sa Dios. Apan may paglaom pa. Kay moabot ang adlaw nga ang mga binuhat sa Dios maluwas gikan sa pagkamadunuton ug mahimutang sa nindot kaayo nga kagawasan sa mga anak sa Dios. Nasayra nato nga hangtod karon ang tanan binuhat sa Dios nagaagulo sa kasakit sama sa babayi nga mga nakay. Bisan kita nga nakadawat sa Espiritu Santo nga mao ang unang gasa sa Dios nagaagulo usab ka sa kasakit samtang nagapaabot kita sa adlaw nga atong mga lawas bag-uhon sa Dios ug mahingpit ang atong katungod isip iyang mga anak. Naluwas na kita ug magapaabot na lang nga makahingpit kini nga kaluwasan. Ang paglaom dili na matawag nga paglaom kun naa na ang atong gilauman. Kay kinsa ba ang magalaom sa ana apan kung nagalaom kitang sa mga butang nga wala pa kanato, nagahulat kita nga mapailubon. Palakpakan nato ang pulong sa Ginoo mga igsoon. You see, in this verse nga atong gibasa, kitang tanan, we are waiting for that ma-perfect ang atong kaluwasan. Luwas na ba ka mga igsoon? O kana nga kaluwasan, it's done. Now, we are awaiting sa pagbalik sa Ginoo nga kanang kaluwasan by faith ato nagyong makita. Wala pa man nato nakita atong kaluwasan karon gituuhan man na nato. Kay ang pagtuo mo na ang paglaom sa mga butang nga wala nato nakita. Tama ba? Mao na nga inigbalik sa Ginoo ang atong pagtuo, atong manluluwas. Ang nagluwas sa atong mga kalag, ma-perfect, kay makita na nato atong gilauman. Amen? This world is a fallen world. Number 2, why we suffer? Because of sin. Na-fallen atong world because of our original parents, ug mo-suffer pud ta because atong kaugalingon nga nakasala ta. Sin. God may punish a person for sinful acts. Maigsuon sa Old Testament, grabe akong gibasa ba. Samtang nag-research ko, nagtuon ko ani maigsuon. Grabe ang pagsilot sa Ginoo sa mga makasasala sa una. Kadto pa lang daan si Moses sa Numbers, ay nalang ninyo, di na lang ito basahon, but I will give you the passage sa Numbers chapter 16 verse 1 to 38. Nakuyaw kaayo igsoon. Si Moses, nangulo man siya og mga tao, dahil naamay ning rebuilde niya, ang nag-ulo-ulo pod og rebuilde, kay Moses, kay kani si Korah, nakadala siya og 250 ka mo rebuild ni Moses. Kabalo mo mga igsoon, unsay nahitabo nila? Kabasa ba mo ani nga dapit sa Bible? Giabli sa Ginoo ang yuta o gipanglamoy silang tanan. Giuna si Korah, ang tibuok pamilya og katong 250 nga ning apil pag-rebuild sa pagpangulo ni Moses. Kuyawan no, instant ang punish sa Ginoo sa mga mag-rebuild, kuyawa anak karon no. Ug naay mo rebuild sa atong mga leader, ug mahitabo na ba kay maabli karon nga mga yuta ug makaon ta. Salamat sa Ginoo nga naata sa grasya ug kaluoy sa Ginoo karon. Amen. Pero grabe sa Old Testament mga igsuon, maabli ang yuta, lamyon ka, sakpan yun ka nga ikaw tong nag-rebuild sa imong leader. Unsa pa? Sa Joshua chapter 7 verse 1 to 26, katong panghitabo ni Ikan, wala ning obey. Ningon man gud ang Ginoo nga inigumanin niyo og conquer aning wall of Jericho ug makuha na ninyo, mabuntog ninyo ang tanan dinhi sa Jericho, wala mo'y bisag usa nga kwaon. Puro to halad para sa Ginoo. Pero kay si Achan, naibog man siya. Daghan kaayong mga gold, no, mga kabtangan, no, manindot nga mga tela, iyang gitaguan. Pagkasunod, ana, ni adto silang Joshua dito, ug ang iyang mga sundalo, gamay ra ilang gipadala, kay ang sunod nga syudad sa Jericho is ang, unsa to nga city? Nilimot ko. Gamay ra nga syudad mo, tong gamay ra ang gipadala kay nadaog gani nila ang Jericho nga dako. Unsa pa kaha to nga next nga city nga gamay ra. Pero pag abot nila dito napildi sila.
Natingala si Joshua, Lord, gano'n napildi man mi. Ning Joshua, na ay isa diha nga wala ning tuo. Ingon ko nga walay manguha sa tanang bihag, kay halad to para nako. Pero unsay ang gibuhat, gitaguan ni Achan ang iyahang mga gikuha. Mauto nasakpan siya. Unsay sunod, gipanish siya. Unsay gibuhat niya? Sa iyaha? Gibato, dayon gisunog. Lakuyaw kay no? Kung di ta mo tuo sa pulong sa Ginoo, magsupak-supak ta. May gani diliin anak karon. Unsa pa? Sa Book of Acts chapter 5 verse 1 to 11, si Ananias ug si Sapphira. Ang sabot sa mga magtutuo sa unang simbahan, sa first good nga church is unsa man ibaligya nila ilang tanang kabtangan ug ihatag sa pundo aron katong pundo motoy magpakaon sa tanan nga naa ato nga iglesia. Pero sa ilang gibuhat nagsabot sila ba nag-asawa man ni. May kanilang pagkasabot no? Pero mali ilang sabot. Sa ilang gisabutan nga ang ilang i-declare sa ilang halin sa ilang wita katunga lang. So pag abot dito gi-interview ang asawa una, ang asawa ba to una gi-interview ang bana? Ang bana. Oh, di ba? Paingon sa bana nga mao ni ang kantidad, maora ba gyud ni? Oh, ana siya kay Paul. Unsay nahitabo? Right then and then, patay. Nahagba. Ginggawas, gidayungan na. Wala na'y paligoy-ligoy pa. Diretso ang punishment sa paggabakako nila. Ug pagkasunod, sunod ang asawa, gi-interview na po. Maora gyud ni ang halin. May kayong pagkasabot. Ingin siya, maora. Sunod siya na po nahagba. Gidayungan paggawas. Mauna ang resulta, no? Instant nga result sa sala. And even karon because of our sinful choices, matingala ta nga man nga ni agi man ko ani, sometimes tungod ra pod na sa atong kaugalingon nga mga pagpili. Ngano man nga nagbalatian man kag ingon ana sa una man good walay maghilak ang adlaw ug dili mahubog. Mao na ang sama nang nahitabo ning suffer na sa balatian kay nadaot na ang kidney, ang liver. Wala man ko nag-judge, but it's di ba tinuod na agyoy linugdangan ang atong mga pagpili. Maayo man nga pagpili or pagpili ba na nga dili maayo na ay resulta. Amen? Ngano man dili man ko kakuha og nindot nga trabaho, ngano man nga kuan kay pag-eskwela mo skip man. Wala may nindot nga grado. O inig-apply, daghan kaayo ang mga apply, isa ra ka bukuhaon, alangan piliun ka nga ang imong grado puro man at siya. O nagsuffer kang, 'di ba? Wapo ko gangaingon nga ang tanang walay trabaho karon ha, gamay og grado. Pero there are inana ang mga linugdangan. Tan-awa daw imong kinabuhi. Unsa nga mga magiagian nimo karon, it's because of your wrong choices. Tungod kay gipili nimo nga ning disobey ka sa pulong sa Ginoo. Na ay nahitabo nga mga pag-antos nga imo ang giagian karon. That is because of sin. Dili, mga igsoon, disclaimer lang mga igsoon, not all, dili tanan nga suffering comes from sin. Ha? Di ta makaingon sa itong mga igsoon nga mo-judge siya nga, nagkuan siya na siya, nag-antos siya na siya karon kay naago na siya sala. Pero naay mga suffering nga tungod kay sa imuhang nabuhat nga sala. Nakuha ninyo akong buot pasabot? Balik ko nako. Dili tanan suffering na agian nimo tungod kay nakasala ka. Pero naay mga pag-antos nga giagian nimo, mga sufferings nga giagian nimo karon tungod kay nakasala ka. Ingon gani dinhi sa John chapter 9 verse 1 to 7, nangutana manggod ni naay giayo si Jesus nga buta. Di ba niingon dito ngano man na nabuta siya? Sala ba na siyang ginikanan nga buta siya sa iyahang pagkatawo? Kinsa maning sala? Ningon si Jesus, nabuta siya dili tungod sa iyang sala
o sa wala or sa sala sa iyang mga ginikanan, kundili aron makita sa mga tao ang gahom sa Dios pinaagi sa pag-ayo kaniya. Amen. So, that is why, kung naamang kay mga pag-antos karon that you know, nagtinarong ka sa pag-alagad sa Ginoo, ay igsoon. Gipaagi ka sa Ginoo ana aron ipakita sa Ginoo ang iyang gahom dinha sa imong kinabuhi. Gipaagi ka sa Ginoo ana aron makita sa uban, ayuhon ka sa Ginoo, tagbuo na sa Ginoo, ipahigawas ka sa Ginoo. Amen? And if ever naa ka sa suffering karon because nakaagi tungod kay na sayop ka sa imong desisyon, no, nag-suffer ka tungod kay nakasala ka, our God is a forgiving God and our God is a redeemer God. I-redeem ka niya igsoon. Just like me, gi-redeem ko sa Ginoo. I know, niagi ko og unnecessary nga mga sufferings sa akong early life, sa akong marriage because of that wrong choice, wrong nga timing sa ako ang kinabuhi. But gi-redeem ko sa Ginoo. Salamat sa Ginoo, nagbarog ko diri tungod ra gyud sa grasya sa Dios. Amen. So, unsa to una nga naman we suffer? Because this is a fallen world. Kaning kalibutan na, laglago na gyud ni. Ang atong hope, adto tag langit. Wala na sa kasakit dito. Amen. Ikaduha, because of sin. Tungod kay naatay mga gibuhat na sala. Ikatulo is correction. Naatay mga sufferings tungod kay gusto sa Ginoo nga ikorekta. Disiplinaon ta. Okay, Happy Father's Day again sa tanang mga father. Di ba, katang mga amahan, makita nato atong mga anak nga sukwahi ang gibuhat, disiplinaon man nato. Tama? Di man nato nga, di man nato daygon atong anak nga, very good na, kabalo na ka mamakak. Di ba, dili? Inig mamakak atong anak, kung kabalutan nagpabadlong atong anak, bunalan gid nato. Disiplinaon gid nato. Kay numdum gid ko sa akong papa, Happy Father's Day sa akong papa sa langit. Kay awayon man kay mi sa akong igsuon kato akong magulang sunod nako. Sige mimig away mo na sige mig kabunalan. Oh, di disiplina mi sa akong papa, grabe ang mga bakos nga nabati sa akong mga lawas. Mga labud. Pero tungod ato, magtimaan gid ko nga akong panahon nga mag-away mi nami disagreement sa akong magulang. Kabalugid ko nga, dili musuot akong papa, ana. God corrects us tungod kay iyahatang mga anak. Anak ba ka sa Ginoo? Koreksyonan ka sa Ginoo. Disiplinaon ka sa Ginoo. God is a good parent and wants His children to grow. That's why sometimes He allows suffering to discipline us for our benefit. Hebrew chapter 12 verse 7 to 11. Busa antusan ninyo ang mga kalisdanan nga nagaabot kaninyo. Kay kana pagdisiplina sa Dios kaninyo. Tungod kay giisip niya kamo iyang mga anak. Dili ba nga wala may anak nga wala disiplina sa iyang amahan? Moingog amen ang mga amahan. Ay, nabay mga amahan diri? Dili ba mga amahan disiplinaon ato to mga anak? Amen. Okay. Kung wala kamo disiplinaha sa Dios sama sa naagian sa tanan niyang mga anak, dili kamo niya tinuod nga mga anak. Dili ba gidisiplina kita sa atong mga tawhanon nga amahan ug ni ana gitahod nato sila? Nan, labaw pang dawato nato ang pagdisiplina kanato sa atong espirituhanon nga amahan aron makabaton kita sa kinabuhi. Ang atong mga amahan diri sa yuta nagdisiplina kanato sa hamubo lang nga panahon ug sumala lang sa ilang mahuna-hunaan nga makaayo kanato apan ang Dios nagadisiplina kanato alang gayod sa atong kaayuhan. Ang tanan mo ingon alang sa akong kaayuhan. Uy, pero kung moagi tag suffering mo na tulo, dili na gyud ni alang sa akong kaayuhan. Lisod na gyud ni kaayo, Lord. Remember this verse.
ang pagdisiplina sa Ginoo alang gayud sa atong kaayuhan aron mahimo kitang matarong sama kaniya. Sa panahon nga disiplinahon kita, dili kita malipay. Say malipay diri bunalan. Ay, salamat gibunalan gid ko sa akong papa. Di ba mahilak gyud ko. Magana gyud ko sa una hilak kay sakit kay gibunalan ko sa akong papa. Dili gyud ikalipay ang pagdisiplina. Hinuon maguol kita. Apan sa kaulahian kini nga pagdisiplina makahatag ka nato og kalinaw sa atong kinabuhi tungod kay pinaagi niini matul-id ang atong pamatasan. Di na nako dugayon kay masabtan gid kayo ang pulong sa Ginoo kay binisaya gid ni akong gikuha diri nga version. Amen? Ikaupat, testing. Naay mga sufferings because itest ta sa Ginoo. Testingan ta sa Ginoo. Testingan manggani ng bulawan, unsa pa kaha ang atong pagtuo, mga igsoon, nga mas bililhon pa kaysa sa bulawan? Ang bulawan kung testingan, unsa man siya ibutang? Sa kalayo. Kung pure bagid na siya. So maupod na, testingan po ta mga kalayo sa pagsulay, mga kalayo sa mga pagkinahanglan, mga kalayo sa balatian, testing. 2 Timothy chapter 3 verse 12. Ang tinuod, ang tanan nga gustong magkinabuhi nga Dios nun, isip sumusunod ni Kristo Jesus makasinati gayud og mga paglutos. Will suffer from others, no? Mga paglutos, mga testings. 1 Peter 4:12-14, mga hinigugma, ayaw kamo katingala sa masakit nga pagsulay nga moabot kaninyo. Ayaw ninyo isipang nga kahibulungan ang nahitabo kaninyo. Hinuon, paglipay kamo. Inay mong tapad na kay kalisdanan. Paglipay. Mora na no, diri sa simbahan no, nga makahisgota kung naay kalisdanan, maglipay ta. And that is the word of God. Dili ako nag-ingon ana ang pulong sa Ginoo. Sige ngon, paglipay. Kay nakaambit kamo sa mga pag-antos ni Kristo. Ug mahingpit na gayud ang inyong kalipay kung ipakita na niya ang iyang gahom sa tanan. Busa, pakaulawan kamo tungod kay mga sumusunod kamo ni Kristo. Bulahan kamo kay kini nagpasabot nga anaa kaninyo ang makagagahom nga espiritu nga mao ang espiritu sa Dios. James 1 verse 4, busa antusan ninyo ang tanang mga kalisdanan aron mahimo kamong matarong, hingpit og walay ikasaway diha kaninyo. Unsa pa? 1 Peter 5 verse 10, hamubo lang ang panahon sa inyong pag-antos. Pagkahuman ni ana, ang Diyos motabang kaninyo, aron wala na'y makulang sa inyong kinabuhi. Ug siya ang mupalig-on kaninyo, kay siya ang tinubdan sa tanang panalangin, ug gipili kamo niya, aron makaambit usab kamo sa iyang walay katapusang gahom, ug tungod pinaagi sa iyang ug dungog pinaagi sa inyong pagkahiusa kang Kristo. Through sufferings, pinaagi ani mga pag-antos, mga pagsulay, mga testing, God molds us into people who honor His name and will bless others. Pinaagi aning mga sufferings, may igsuon. I believe, bisan ako no, sa akong life testimony, itinuod good God can turn what the evil meant for bad sa imong kinabuhi, God can turn it for good. Pwede na nga ikuan sa Ginoo, i-twist sa Ginoo aron mahimo ng maayo para sa imuha. And even ang testimonyo sa akong kinabuhi, makaingon ko nga nakaagi ko aron makahatag ko comfort sa uban. The same comfort, ingon ang Bible, comfort nga imong nadawat, it's the same comfort nga mahatag nimo sa uban. That is why nakita na ko ang purpose sa Ginoo sa akong kinabuhi. Kay I could relate sa mga tao nga pareha na ko giagian, makarelate ko nilang makaingon ko nga ang Ginoo gamhanan kaay nga nag-ayo nako, makaayo pud siya nimo. Balikon nako, those sufferings nga imong giagian, gimold ka sa Ginoo aron mahimo kang tawo, katawhan, believer, Kristohanon, disciple nga nagsunod sa Ginoo nga nag-honor niya ug usa ka tawo, believer, nag-alagad sa Ginoo nga nahimong galamiton aron makahimo kang panalangin ngadto sa uban.
your testimony mahimong testimonyo pod sa imong igsuon tungod kay imuha ng naagian ug nagmadaugon ka. So kanang mga sufferings, ingon pa kanang mga trials, dili nato na dilian. It's the breakfast of the champions. Nabay mga champion dire? Breakfast, kinaon nato ng mga problema. Mga pag-antos, kinaon nato na madaugon ta anang tanan. Amen? Aron mahimo tang kanang mga testing mahimo ng mga testimony. Testing mahimong testimonyo. So kung naakay sufferings, naakay mga giagian karon nga somehow nakay pagkinahanglan, nakay balatian, magmadaugon ka ana igsoon. Wala nagilain nga purpose ana magmadaugon ka aron naakay isulti nga testimonyo sa imong kinabuhi. Amen. So, nakita naman ginato no kay wala na koy oras. How to face sufferings. Unsaon man nato nga atubangon ni? Now we know, no? Unsay rason, unsa may behind aning mga sufferings nga atong giagian. Although the Bible offers us, ang Biblia ato man tong gibasa no mga verses, no mga explanation nganong naaning mga kalisdanan. It gives no definite answer no or particular nga kanabitang tubag para sa usa ka tawo sa sitwasyon nga iyang giagian karon nga mga kalisdanan. Ikaw mismo ang mo deal ana dinha sa imuhang devotional dinha sa Ginoo. Lord, siguro pareha ni David, Lord, kuan Lord ka nang ngano man no, how long? Dagan question siya sa Ginoo. How long ngay mo kung biyaan Lord, how long? Oh, kita katong upat ka akong gisgutan ka gani nga reasons. Nganong naay suffering, ikaw ang mudil ana in your secret place sa imuhang personal nga relationship din na sa Ginoo. Mangayo kag discernment sa Ginoo nga, Lord, why is this happening to me? Na ba ko'y sala? Lord, check me. Lord, na ba kay gusto nga ipatubo pa sa ako mga testing, aron akong pagtuo mas mulig-on pa. Lord, tudloi ko. Mga igsoon, dili man nato mahibalan no ang particular nga reason why we are facing ani nga mga kalisdanan sa atong mga kinabuhi. But maatubang nato ni. We face, ako mitang diri. So, how can we face these sufferings? Saan mato aron maatubang nato ni? Number 1, Christians take courage. Mga Kristohanon, lig-on ta. We are encouraged by the word of God that Jesus Christ already defeated all our sufferings dito sa cross. Uy, walay ni amen. Amen! Muna atong kadaugan. Kay ang tanan, mga balatian, mga pagkinanghanglan, kapobrehon, tanang heartaches nato, gidala na ni Jesus dito sa cross. And on the 3rd day, He rose again. Nabanhaw siya. Gidala niya ang kadaugan para sa tanang mutuo niya. So moingon siguro ka nga karon, naman ko'y kalisdanan na igsuon, murag feeling nimo nga murag mahugnuan na ka sa ikalibutan na ay 3rd day. Na ay resurrection. On the 3rd day, you will rise again. Siguro murag gidatugan ka. Og si Paul pa yun sa, we are pressed on every sides. Pero mga igsuon na ay Resurrection Sunday. Nakuha ninyo akong point? Katong gikan sa katubitang kanabitang mag-celebrate ta og kanang mahal nga adlaw ba na? No, kanang Holy Thursday, Holy Friday, Saturday murag mingaw kayo, murag luoy kayo atong manluluwas kay gikuan, gipasakitan, no, gilansan dito sa cross. Pero salamat sa Ginoo nga naay resurrection. Naay pagkabanhaw, wala taman didto namatay, nagantos ang atong manluluwas, dili na banhaw siya ug nagdala siya sa atong kadaugan. Palakpakan nato si Jesus. Amen. Muna kong giingon, lumalabay lang kay naay ikatulo ka adlaw, hinumdumi gyud na igsuon. Kung naakay mga pagkinanan, naakay balita na suffering, naay ikatulo ka adlaw, mabanhaw, maayo ka, matagbo imong pagkinahanglan, makuan ka, malipayon ka, moabot, no, ma-restore ang mga relationship because gidaog na sa Ginoo tanan. Amen. Therefore,
We are facing this with courage. That is why, choose faith. Pilia ang pagtuo. Ang tanan mo ingon, pilia ang pagtuo. Pilion nato nga mutuo ta. Pilion nato nga magpabilin ta sa pagtuo. No, muend na ko mga igsoon, because choosing faith, ang pagpili sa pagtuo in the midst of suffering will remind you that God is in control. Ang pagpabilin, ang pagtuo, ang pagpabilin sa pagtuo dinha sa Ginoo is pagpahinumdum nimo sa imong kaugalingon nga even everything is murag wa nakakasabot, God is still in control. Unsa man na imong giatubang karon igsoon, ang Dios nagkontrolar ana. He is still in control. Kato akong gisgutan kaganina si Job, iyang kinabuhi, makita nato diha, even throughout, bisag grabe na iyang giagian, wala gyud ang Ginoo, wala na wad-an sa iyang control sa life ni Job. Ug hantod sa katapusan, no, even sa end sa chapter na ay kadaugan nakita diha, gi-restore tanan nga nawala, doble pagani ang giuli ngadto kay Job. That is why kung mupili ta sa pagtuo, nagsalig ta sa Ginoo nga mao mismo ang nagtugot. It is very difficult in times of sufferings, in times of kanang balatian, to trust, to remain in faith. Nga naman, it means nga mo padayon ta pagtuo sa Ginoo nga nag-allow aning tanan nga mahitabo nato. Di ba lisod na? Naagian gyud ako na mga igsuon nga na short ko ba when nag-teller ko before. Na short ko ni anak ko sa Ginoo, Lord, nag-devotional man ko, Lord. Nganong na short man ko? Nganong gitugutan man to nimo nga ma-short ko? Sa ako ang kuan pag-teller. Mga igsuon, na-realize na ko nga, dili everything ako ang sanginlan ang Ginoo. Siguro ako nagtinanga, guro ko ato, nasayop ko hatag. Padayon di ay nato nga saligan ang Ginoo nga even gi-allow na niya nga mga kalisdanan sa imong kinabuhi, you can still trust God that He is above and in control of everything. Tanan gikontrolar sa Ginoo. No, ang pagpili sa pagtuo doesn't allow God to be in control. It only reminds us of this truth that God has always been and will always be in control sa atong mga kinabuhi. What are options in the midst sa atong pag-antos? Choice 1, i-reject nato ang Ginoo nga ning allow sa mga suffering. Lord, mo undang ako pangalagad nimo nga numan gi-allow nimo ning hangtod karon inani gihapon akong kinabuhi. You can reject God. Pwede ka mo undang ay nagsimba. Muna imong pagpili, number 1. Ikaduha nga pagpili, you can choose to trust God, the only being that remains in control above all and all suffering. Kay kung dili nimo pilion ang Ginoo, aha pamang ka. Mutan-a daw imong kaugalingon. Kung dili nimo pilion ang Ginoo, aha man ka padulong. Salamat sa Ginoo nga gipili nimo siya karon. Amen? God is still in control. That choosing faith in the midst of suffering will be a rare gift to God. Kanang panahon bitaw nga naa kay kalisdanan pero ni anhi gihapon ka sa simbahan, kay simbahon gihapon nimo ang Ginoo, daygon gihapon nimo, bisag kabalo ka nga inig-uli nimo, gubot imong pamilya, musimba gihapon ka, that is a rare gift para sa Ginoo. Nga Lord, mo na'y sacrifice of praise. Ingon ang Psalms 51 verse 17, the sacrifices of God are a broken spirit and a contrite heart, God will not despise. Kung muduol ka sa Ginoo nga broken kay ka, Lord, grabe kay akong giagian karon, grabe kay akong mga pagsulay Ginoo, unsay giingon sa puno si Ginoo, dili kaniya balibaran. He will not despise. Dili kaniya isalikway. It's very easy sayon kaayo sa bisag kinsa sayon kaayo nga makaawit sa Ginoo, makasimba sa Ginoo, makadaig sa Ginoo in good days. Sa mga adlaw nga okay kaayo tanan. But it takes a person of tremendous faith and maturity to sing the same songs of praise in the bad days.
Tanan, pwede man makapasalamat sa Ginoo panahon sa mga kanang kanindot na atanan. Mong sweldo dako, maayo kay imuhang panlawas, pero dili tanan nga makaawit, nga makasimba sa Ginoo, makapakpak gihapon, makasayaw gihapon bisag naay mga pagsulay. It takes a person with tremendous faith and tremendous maturity nga makasimba ka tungod kay God is still the same yesterday, today, and forever. God is always worthy of our praise. Angayan gyud siya unsa pa man atong giagian in season and out of season, angayan gyud ang Ginoo sa atong mga pagdayig ug atong mga pagsimba, no matter unsa ang ato ang mga giagian. Amen. So, di na ko malangay kay wala na ko'y panahon. Let's bow down our heads and let's pray. Father, thank you for your word. Thank you, O God, nga imo gid ming gilig-on, Lord. In these times, Lord, na di na namo mahibala and uncertain kaayo, dahan kaayo, Lord, kasi klase nga mong gipang atubang. Thank you, O God, that your word, O Lord. Mupili me, we will choose faith. Pili na mo ang magpabilin mi sa among pagtuo din ha kanimo. Because Lord, you are in control. You are still in control. And yes, Lord, we want to give you our worship even in the midst. Kay Lord kabalumi, you are still worthy. Thank you for your word, Lord Jesus. In Jesus' name, amen. Palakpakan na to ang pulong sa Ginoo kay hatagi pastora. Lakpakan nato itong magwawalig. So, manindog ta. Padayon nagbutang ang Ginoo pagtuo sa tuwa igsoon. Karon taliwala sa suffering, nakatunan nato nga ang suffering di ay resulta sa sala. Ang kalibutan nahulog sa sala. Kung mo basahan ang Genesis, sadang nakasala si Adan, unang gipronounce sa Ginoo, ang yuta dili mo hatag og abot kung dili magsingot ang lalaki para mangita og trabaho. Kaduha, ang babaye, musafir kung manganak. Grabe, kung manganak ang babaye, between life and death. Ug ang suffering ning spread, ning samot, ning daghan. Ito kayong sala, ning spread po. Ug ang suffering po, resulta sa Kristohano na ka, pero gabuhat gihapon ka sa imong gusto. Nagtuman gihapon ka, na ay consequence. Ang suffering po, pagdisiplina. Parehas ni pastora na diri, gidisiplina. Look at my feet. Because prolonged standing, dugay kay magwali 4 hours sa kasunday. Ning bagdown ang akong mga ugat. And akong nagduol ko sa Ginoo. And God says, ako kang gidisiplin para magamit pa ka na kog dugay. Suffering from pila na ko kabulan. Karon salamat sa Ginoo. Tong kay nakatabang kaayo ang medyas nga guot kaayo para kabalo kamo saan may niguli nako ato mga nangaging bulan maghilak ko sa kasakit. But the devotional gihapon ko, Lord, sorry pasaylo ako nga gigamit nako ning lawasa nga naabusadan. Wala po naabusare nga sa kadautan kundili sa bulaton sa Ginoo siya. Taas pa kay kag padulngan. You can contain it. So I received akong gidawat ang disiplina. Ug ang pag-antos nga akong giantos igsoon. Grabe maghilak ko, Lord, sakit na pud kaayo di na ko kaya. And discipline dili sayon, but it will move you closer to God. Kani bitaw mga kasakitan at atubangon dayon muduol ta sa Ginoo. Dito na mawala pero dunay paghupay. Dunay comfort, dunay peace. Aron mutubo pagyud ka. Kay kung hayahay kay ka sa imong Christian life, magpasagad lang ka sa imong relasyon sa Ginoo. Ug sa katapusan, it's a test of faith. Wala kay nakasala, wala tanan. Ba't nganong naaga sa mga pagsulay? Gitestingan lang ka. Kung mubiya ba ka o magpabilin ba ka. Naunsa ka ang imuhang giagian karon no? Unsa ka ang testing nimo? Naon yun na, Lord. Ano abot man eh? Ay, nakasala ko. Wala na ko ni mabuhat.
Go back to God. Buhata ang matarong. Reconcile. Ang disiplina, antusa, i-check po imong kaugalingon. Because suffering can move us closer to God. Usay mga desisyon nato, mga sayop, munang nagsuffer ta. Ayaw inangaan ang mga Ginoo nganong man suffer. God is good all the time. Let's come to God this morning. Unsa man imong giagian karon? Unsa man ang suffering, testing, discipline, nakasala ka o resulta ni? No, resulta ni naamugod ko sa fallen world. Naamang ko aning kalibutan nga ang tanan nagsuffer. Tapos ko giagian karon na isakit ning abot sa akong lawas. Pangutana ko ng Ginoo why ni abot. And just ask the grace of God. Nga itagrasya sa Ginoo igsoon. Nga sa atong atubangon nga mga suffering, dili ta mo bitaw niya, kundi mugunit noon, mutuo noon, mupadayo noon, aron madawat nato ang kadaugan nga gikan kaniya. As we lift our hands to the Lord this morning, present yourself to God. Present yourself to God. Job was a righteous man, pero gitistingan siya. Pero wala siya mabitaw sa Ginoo. Because he know God is in control. Kabalo gyud siya. And I know this morning, I release the wisdom of God nga makabalo ka sa imong giagian karon. Unsa na nga testing, unsa na nga suffering. Just lift that up to the Lord. God, hallelujah. Niagig kanihit, Ginoo. Naibalatian, Ginoo. Na ay mga kuan Lord, mga desisyon nga nahimo Ginoong Dios nga na dunay linugdangan nga nagsuffer karon. But Lord, dili mo na ang ending matupas magwawali. Dunay resurrection. Naapay ugma, Lord. Naapay unya, Lord. Karon ra ni Lord, naapay unya, Lord. Ang importante nimo, Ginoo, dili mi mo biya nimo. Paday may pagtuon nimo. Kay ikaw ang naggunit sa among kinabuhi. Gilip up na ko, Lord, matag pakinahanglan sa akong mga kaigsuonan. Sige, igsuon, doon na may kagubot sa imong panimalay. Unsa man, sige, lift up sa Ginoo. Ituboy sa Ginoo. Just pray to God this morning. Sige, kung doon na may kanang imong sakop sa imong panimalay, sige, ituboy sa Ginoo. Imong cell group, basin, sa imong, basin leader na ka, doon na pagsulay nimo, suffering sa imong mga leaders. Siguro gitistingan ka sa Ginoo sa pailob. Tistingan ka sa Ginoo sa pagkanang papugnanon sa kaugalingon. Just be wise in the sight of the Lord. Salamat Ginoo kin mga kamuta mong gibayaw. Dili mi mahimong kusgan kung dili mi mutuo kung wala mi sa pagtuon nimo. Na among pagtuon na punting nimo Ginoo. Kay naatanan nimo ang solusyon Ginoo sa tanang giatubang namo ni ining kalibutan nga nahagbong sa sala. I pray for grace sa matag usa sa ngalan ni Jesus. Grasya sa matag usa nga makalahutay Ginoo. Grasya kaluoy sa matag usa nga makalabang Ginoo sa mga giatubang sa ngalan ni Jesus. Sa ngalan ni Jesus ug mga tubag sa pag-ampo Lord. God, among gidawat Ginoo ang tubag sa mga pag-ampo. Kaysa dihang mo duol lang minimo Ginoo, mga ipasaylo og mo an Lord God mo ampo na aka Ginoo aron mo extend sa imong mercy sa matag usa kanamo. Salamat sa imong pulong this morning God. Salamat sa imong pagpahinumdom namo sa mga butang nga angay namong buhaton sa among Christian walk uban kanimo. We give you praise for your word Lord. God, salamat, salamat, salamat. Atong palakpakan ang atong Dios ni buntag kaigsoon. Kusog nga palakpak, just thank the Lord. Hallelujah. Salamat Lord. Testing mani, discipline mani. Lord, salamat nga naa ka maduula namo Ginoo. Kung dili gyud ka mobiya namo Lord. Ug di po mi mobiya nimo kay ikaw ra ang kusgan labi na panahon sa mga kalisdanan Lord. Salamat kayo. We honor you, we worship you in Jesus name. Amen. Og amen. Woo! Thank you Lord. Lingkod mo mga ison.